Oh, no, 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 Oh, no. oh, ano na yan? Oh. Bawas to. Ay, naku. Problema ni. Sao na ko na yung pagkuhan. Di ko mong gamit, ano? Ito ko lang. Seguhan ko ni. Sao ka na yung paggamit, oh? Uhaw na naman pagkuhan maayo, da? Ay, bukog din siya. Piso, 5 piso. Piso na rin kwarta. Huwag kilain. Pag tubig na gini. Terus, gitu. Pagkuhin mo sa. Tidak nih sa. Yung paggamit na rin tao. Tayo rin. Sulat sila kita ginunaan. Yung anak nyo na kita itugtungab ko. So ayan. Gamit at yan ba? Daon na ako ni power mo tayo. Oo mo rin, sobra mo na ikaw rin. Ako ko piso live eh. Oo, ganda mo ito. Huwag yapon. Askang. Daon nga ako eh. Kay Mayan eh. Huwag na yung tao nga mukugin mo. Tanaw lang kung saon niya. Ako na tanawon. Kubat ako diri. Pakita ninyo. Huwag mo tinihugin. Tigbahan nito tunlan kung saon na ako ni. Huwag na ba eh. Samay mo kong pabigla eh. Tanaw na ko. Tanaw ko. Paabot na ko. Hindi ko kainom na hindi ko paabot na eh. Wala lagi lang tubig na kahit man talaga yun. Ako yung mahug, no? Power na kain. Tunda na ko eh. Uy, panghug na yung taon mo. Pag-iuhaw na ko. Bigan eh. Kanina pag-iuhaw dyan. Kini. Ini lagi. Oh, gitu. Wow! Awah. Nawas tubig deh. Sakto-sakto jud. Sakto tubig bugnaw. Gawas bugnaw rin mo. Ay tao sa tubig eh. Hindi. Ang haw ni sao na ni. Oh. Ano ro deh? Ular mo diyan na deh. Oro ni buato. Ini. Ini wali rin guys. Ini ka anak guys. Agoy. Patungod. Ano? Hakka na diyan ko. Ini. Piso na gue, nuwaman. May piso na yung kwarta na to. Tara. Ha! Karon. Wah na rin. Lagi. Nah, ya, ya. Tiga puluh orang. Mahal lagi. Baik, Pak.
Yapon. Di ko mabuhi ni buhawan ng pagkakaan eh. Maapil ko sabi. Huwag ito maklaro no ka. Panahon ako. Ngitap ng huwag mo lain-lain mo. Tubigan, hindi ko maapil lang po. Mapapalain. Di na lang. Tinggal na dyan ko. Sigihan yung studio be. Mukhaw na dyan ko. Hindi na kumuda. Maabot mong 20 tao. Isa to? Wala. Huwag yapon. At ito yung tanga. Ako may kabuangan na eh. Ako mag... Kamao, di ba ako kamao o ako rin kabuangan na eh. Sabi tag-iya na eh. Ako rin tag-iya na eh. Bakit kabuangan ko na eh. Ito ko kaya eh. Tapos, ano mo ini? Eh, tubig ko. Yun yung tubig no. Oh, muna dia. Ako rin naman mo agas ng tubig. Hindi ba Ihan ako. Hindi ko pa magani ko. Adjong kayo no. Wala mo agas. magas na? Guba na yung mga Ikaw mo ini kibalo. Saan ko na eh? Sus. Sa iyo na kaya Be, kumasa ko lumig. Yung tapos paghugin mo mo yagas. Bakit? Kami hukanan di oh. Agas eh. Kaya hukaw. San ka? Sapa pa ka dili ka. Bawa ka tug ng tao dia. Wah, gasto tayo kwarta na. Inyuham ka ng tubig ka dari mo agas. Bantay mo agas siro na. Doktor gi kana ko yun. Bantay ka mo agas siro. Doktor gi kana ko. Sa iyo na kaya musika ng puwan niya. Agas na siya niya. Kani dili. Sensor man eh. Mo ba? Oh, sige, sige. Doon lang may dito. Oh, sige, sige. Mo agas diya. Hindi ako hugna. Singko hurot ako. Wagin mo agas. Ay, magas siro. Doktor na kag magas na. Nye, Awaro. tungkol ko na. Iblas ta dan. Saan? Eh, sensor man eh. Sige. Oh, isa. Tolong, inom na. Okay na? Oh, agas na yun na. Oh. Basa lagi na. Animal. Gunuan nga naman ko ni mo, boss. Inihan naman ko sino kawangi ko agas na. Nambaw ni mo hawos.